ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kung makasukuso kanimo ang mga kasakit, ihangad lang ang tanan sa langit. Kung ako sabang pasultihon, ako sab moingon, nga ayaw panganduya nga mag-abot ang yutaw ang langit, kay kitang tanan mapiit. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mo'y iwag sa nagititan mong daan, nga napagnan sa kahayag. Usa ka tulumanon nga ning silong sa langit o ibabaw sa yuta, maoy lamdag sa nagduhiraw mong hunahuna. Mga kumunhap nga sama sa mga dagkong balod sa hunasan. Hatagan sa mga maayong hunahuna nila ni Board Member Tebandaan o kasamang Priscilla Raganas. Kuwan ako ang pasultihon. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Kining bana nako midagan sa ni og Vice Mayor nga independente kay wa man siya mada sa grupo. Just nun kay ning pagkakandidato ning bana nako kay miagi manggod ni ko sa kalay minister, mampuon kay ni sa iyang pagdagan, hangtod nga muampo sad siya sa mga kag sa purgatorio. Pero naisakit ning bana nako nga mo'y nakahatag ka nako og kahasol. Ang iyang pagkapikon, murag kipi-kipi, di gyud katandugan, mukyuos gidayon, mabaw pagsampot ba. Come Holy Spirit, I need you. Come Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come with your own special way. Oy, Hugo! Oh. Kumana ka day gilis? Dali na, Matilde, para makabuta sa misa. Doon na ba day misa ron? Nga Lunes man ron? Naging misa na kadabuntag si Monsignor Daddy Silva tingali mo misa. O diba si Father Peter Montiron. Ay, kadit, kay mangilang usap ko. Ay, nalagaligo kay maliit na ta. Nay! O ano bang nang hay-hay ka man diya, Matilde? Ay, routine na lang gini nato ay. Kung sabay routine, oy. Kada buntag sa'yo, musimbag yun ta. Ay nalagbagulbol diya. Nasayad ka na ba yung nga, no? Oo ay, gusto ka mo daog. Gusto ka, Matilde. Onya, ang tagidaganan ni mo, Hugo? Konsihal ba to, no? Dili, sabay konsyal, kalimot ka, Vice Mayor. Unsa may partido ni mo, ha? Never again. Nabagoy partido nga never again? Oh, namang gani partido nga I shall return. Pagtarong ba? Wa ko'y partido, oy. Kining partido na ko, mo gitawag og suicide party. Sa suicide party ba? Oy, Independente ko, mong suicide ni, suicide. ano man sa kamusa kay og partido, good? Bilibaran ko, ho, kay puno na, no? Ah, naibaw tingali sila nga pildihonon ka. Ha? Hindi ko nung taon. O, nang wali dawat ni mo nilang pagtuo. Pues, ipakita na ko na sila. Ngawa sila, nga wa sila budana ko, makita nila. Siguro ka kang mudaog. Siguro lagi. Nakita na ko sunahan ang mahayag na kong kadaugan. Giyon sa man mas pagsiguro ha, Hugo. Pinaagi sa blessing sa Holy Spirit. Mudaog ko. Maoday nga matagbuntag musimba ka gyud. Oh, Matilde. Siya rin makatabang sa akong kandidatura. Paning kamot lang gid, Hugo. Kay ayaw ayaw pagsalig sa pagampo sad. Oh, anong di man magsalig, ha, Matilde? Kay imong mga kontra nagampo man sad na. Mo na nga neutral tingali ang Ginoo. Mao ba? Ay, bida kis kong pagdagan da. Uwa talaw ko kadiyot kay hapit ako mahuman. Oh, ay kuwan day kining Matilde kuwan ba? Sa man sa dugo, Di ha? kasimbahan, di sutas misteryo, ha? Sabay minteryo, uy. Makatabang sad sa kong kadaugan ng mga kalag. Tarong di ay patay na ay mutabang pagkahana. Ikaw ay, supakiro kay da. Magpatabang ka sa mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag sa itong mga katigulangan. Mutabang man na sila. Kuya ay, tabang ko taon. Oh. Umagay sa makatabang sa buhi. Sa buhi pa sila, karon na hinong patay na sila. Ay, lago, reklamo diha. Dapat day. Mutabang lagi na sila. Day. Magpatabang ko sa mga kalag, sa ako mga katigulangan, nga nangamatay na. Kang nanay, kang tatay, kang lola, o tanang mga kalag. Uy, pahuway na to ay itong sangpitang, imong kags, imong lulo itaon. Nga naman, Matilde. Kontra kay to nimo. Di mga kamuhata og puhunan niya tigbakay. Good mo to nasuko to nimo. Sige, ang kalag na lang ni lola. Yun na, Hugo. Mutabang bagid ng mga kalag, ha? Mutabang lagi. Kadaghan ko makaobserbar sa nga mutabang ng mga kalag nga nay mamatay. No? Ang kay kadaghanan na sa mga tagtungod, musultin nga na sila nga, nakaigo sila surprise, kaya ang ilang gitanaw sa ilawom slungon, na kuno numero 215-641, midaog yun sila. O kana tabang sa mga kalag. Nakadungog na ko ana di ay napakong sila kay pagsuong nila sa ilawom slungon, mililis numero pakong. Napasilain. Nganong nakaigo kita mga kalag.
dito ko sa bukid Sibunga. Bibilar kog namatyan. Kauban is Pariol, no? Pariol, Julia, ang Bilar King. Doon ay namatay nga bata, kubre kayo ang mga ginikanan. Way kabayad slungon. Giyatagan ako 723. Pagkagabi na, ligawas na yun. Potong paggawas sa 732. Pero tinaghanang bidaog sa karkar. Ay, Basta mutabang lagi ng mga kalag sa akong kadaugan. Kay sa kaon kay ning pagdagar man akong vice mayor. nganong midagan ka man, sad, nga wa man kay siguro nga mudaog, uy. Oh, kini natandog man ang akong ego, ang akong palabra de honor. Natas ko. Kay ila kong isapoy ra, nga di yun ko makadaog, mong nahagit ko. Og ipakita na ko nila, nga mudaog ko. Never again nga mapildi ko matildi. Ah, bahala ka eh. Ada na. Tagalig pag-abot ron nato, manang misa. Yun na, Hugo. Oh, nga na napasad. Mitutok ka naman sa dako, ha? Mudaog ka kapag ka vice mayor. Pero ba nagduda ka man, Matilde? Tanaw na ko ni mo no, sanggabon ka man pagkatao. O siya? Sa isang ngabon, ha? Oo. Oh, ayun na, mata ni mo, siga ka ayo, Hugo. Ay po siga-siga na mo Di kata. ko gusto nga sa akong nadungog nga sanggabon ko pagkatao. Nga naman, naibawli ka kusa ng sanggabon. Ha? Sanggabon mo? Mo na iway may tubo? Ah, puyo, di ay karaw, ben kabuhi ni pataka lang yung kaipikon, yung kastanan. Siya pikon. Mabaw ka glubot. Hmm? Tinuon mo sa sanggabon ka ba? Ay lagi nagbalik-balik ka. Mapungot siya ko. Mapungot sa juko nimo, never again. Usa? Murag kasabos ka ng never again da. Kaya unsa man ang never again? Di na gago mo usab ka, usa na lang. Mo ni nabantayan nako nga may pagkapiko ning bana nako, dili makadungog og sulti mo react dayon. Mao nga nagbantay na lang ko sa mga puong nga mugawas sa kong baba. Barok. Eh! Ay, wey. Ngano naman sa kaoy? Say barok! Unsa man ka? Kurak. Samot! Uyo ay ha, gamay sulti react dayon ka. Taka ka man akong tabi. Pikuna gid nimo oy. Ikon sa mong kigol. Kay dili ka pikon ha. Anugon ka ayo. Kana day masuko ka. Guba na imong kagwapo ay. Unsa? Nganahan sa tuo sa kumidyahan. Kumidjar na ito. Oo ay kumidya. Mura sa kog si Coco Martin. Be, Kuko Martin pa. Dili ka Kuko Martin kung dili Kuko sa baktin. Tungod kay grabe man pagkapikuning bana nako, nagbantay jud ko sa akong isulti ngadto niya. Kay mudayon mag-react, masuko man dayon, di ko katandugan Dali kay manluod. Ug day adlaw nga dunay bugal-bugalon sa among dapit na si Buloy, kuyog ni iyang kauban, sa kay nanaygon sa bahay, nagtuo ko nga para inom. Nindot ra ba kaayo ang gikanta? Gamay nga Christmas tree, wala mo tubo kay plastic man lagi. Gitungtong sa guba na nga kahon, iha pinagkarton. Gamay nga Christmas tree, luoy kaayo murag wa nay bili. Bisag pati ako lagi display, kay Pasko man lagi. Do na kini dekorasyon, akong gitatapan sa papel di hapon, mga kinding baratuhon, akong gipamutos aron dili hulmigason. Gamay kong Christmas tree, dili makita in town kung gabi, kay wa man sad ko'y electricity, kay purdoy man lagi. Do na
gitap-tapan sa papel di hapon. Mga kinding baratuhon akong gipamitay aron nindot nga tan-aw. Ang akong kumpari hinawayon siya bisag pulos buti. Di katawan ang akong Christmas tree. Gitamay kay pobre. Ayaw lag panaway aron di ta mag-away. May Pasko! May Pasko ni mo diha! Uy, buloy! Oh, Ikaw, mangguli. may Pasko oy. Uy! Oh, kuyog mini at awa naman si Gina kay ni uli naman taos liti. Kami na las gili. Kami gili kay kuyog. Mao ba? Ah, Para unsa man ninyo? para palit taon bugas taon. Sabad ay bugas gud taon ni bawo ko para inom ninyo. Aw may imusat. Ug gani kayong tutunlan taon na mo. Maong nanaygo na lang ko. Ni abuloy Oh, uy, yun na papel nga gini. Basaha lang. Uy, sampul balot man eh. Oh, buloy ay kalibot ha. Dagan og vice mayor akong bana. Oh, unsa vice mayor? Panaya ba ka kanang katawa ka? Ano ka uy? Mudaw kang bana nimo. Ano dili man buloy? Ano dili man? Mudaw ka na nga. Maayo pa'y manindali siyang tangkong. Uy, uy. Kasi maron sa ringkil man. Murag dunay naghagis? Kuan, kining, kuan, mudaog ka ng bana ni Muday, ha? Mudaga na siya pagkabayis mayor, may pa'y magkulboy na siya. Oo, sa maron uy. Murag doon ay nangagis da. Hugo, ikaw na! Unsa to dayang bana ni Muday Matilde, mudagan pagkabayis mayor, ha? Paputol ko ning ako, o ipaluto na ko ang akong itlog. Kanang bana ni mo mudaog na. Buro! Uy. Ato na lang ko, Day Tilde, ato na lang ko. Kuyong minggili, ato mis kolonid, pero ni uli mas liti. ako na lang ning isibya imong bana, ha? Kuan, kining, Hoy, bulay, ako pa di mo, pasibugo na ni mo imong bana, day. Lakaw na. Dala na siya tigaw. Uy, Lakaw na. Hilas ba yan mo? Targitong taon niya ka ng isel pana niya. Lakaw na! Hugo, ang bukto sa karaan simbahan. For vice mayor, zero! Patay! Naningkit kaayo ang bana na ko nga mudagan og vice mayor, nagbuhat-buhat ni og iyang jingle para rekorida, naminaw lang gid ko sa dihang iyang gisanasana og kanta. Aniya na gayud, o haring lungsod, aron kamong tanan, angay masayod, sa pagka-vice mayor, ning atong lungsod. Si Hugo, nga di yun mo sibong, anda mo alagad sa tanang katawan, gikan sa mga bata, nga tunas tigulang, gikan sa mga kapus, o kung madunahan, matambok, o kingon man maniwang, usa maghiusa sa atong kadaugan, para sa atong lungsod, sa atong kalambuhan, ug magdungan kita, singgit magambahan, 226 portrito ang bagdukan. Tuana sad, hatag na sad. Kabuang na santanan. Kabuang jud, sold out na sad da. Ay ni Muhogo, kanyahay ra nga tawgon ka na lang og Mr. Numero. Matakapan man sad. Pero mao lagi. Ay, saning uban ay. Bisag makadaog, ingon nga, wan lang marambol. Mao lagi, hadlo kay imong pangayuan no? Di sa ko mangayo, Matilde. Malipay man lang sad ko, kang mudaog sila. Mulimod lang nga, wa marambol. Na ay na panghatag uy. Sama, mamugos man sana sila. Ay, Kisa maron. yun na, sa tatay maron.
tay. Niyam ka. Nagkadungog mangug ko nga mudagan ko no kag bayis mayor ako. O, tay. Uy, Unsay oy, tay. Nganon di ay? tingali maliwat ka na ako ugo. Sabay liwat, oy. Ako kaniadto ka na eleksyon mudagan mangid ko. Oo niya. Hangtod nga nalaster na lang to nako. Sige na kang kadaog, tay. Kung sa sige kadaog god. Sige ko kapilde. Ha? Sa to kay kayo na akong dagan-dagan. Wadyo ko kasoy daog. Hangtod ka nalaster na lang ko sige kapilde. Ay, mo ba, tay? Tingali maliwat ka na ko ha anak. Yan na, say bot mo pa sa matay nga, mapili sa ko. Oy, wala siguro. Sa manok pa ka na wala gi siguro sa manok patawag ko ka na patyono yung tagaliwat. Tay, klaruhan ha. Unsay patsunod ang klariwat. Klaruha gyud na, tay, klaruha. Pero mabuhi sa dayon. Bawi agi, tay. Bawi agi, bawi ya. Ay bahala ka na eh. Hmm. Kaya ako sa kong pagdagan, hapit ko makapatay eh. Ano man, tay? Tungkol sa nga isyu nga, ibato nga rin ako. Wala ko kagwanta. Makapatay ginut ako. Pikon sa ka, tay. Naliwat ka. Ah, tay. Kay political season naman, halos kada gabi doon na mga kandidato nga maghimo ng pulong-pulong. Grabe na kay atakihay sa pikas ug pikas. Hukasan kag yun. Mao ni ako nahadlukan og makabating akong bana sa iyang isyu batok niya. Kaday usa ka adlaw diha ang akong amiga sa bay, dunay gibalita nga rin ako. Hay man dahil si Hugo Matilde. Imong bana, Milakaw man to. Ganina kay tumilakaw, pa maabot. Nga naman, Pising? gabi iba, doon ay nagpulong-pulong dapit sa amo. Hala, kuyawa, uy. Unsay kuyaw, pres? Gipirahag maayo imong bana. Unsa? Lagi, personalay naman kahit to, uy. Ubus ang taas gud ang tirada sa imong bana. Unsa? May lagid gawa din ni Sugo. Nga naman di ay Matilde. Malain din ng bana nako basta makadungog nga atakihon na siya. Pikon mo ng bana nako, uy. Oy, mao ba? Pikon di ay. Oo, uy. Ilabi na og atake nga pagkauwas ang pagkatao. Agkoy, malain gid ng bana nako. Mao man gid ang atake. Manipawt maganing balihibo nako. Ay, may ragyod. Ug di makadungog kung bana anak day kay buriak kita yun na. Doon naman ganit yung atake kang Hugo. Sa imo pang bana nga, mura kuno batang may buot. Ha? Nganong wa may buot? Magkaon ko no, magkamumo ang simod. Ay, gipadungga kung bana ng sawaya day kuyaw day. Unya, diya pagkukuno to'y atake nga. Wa man kuno na buot imong bana. Nganong may buot? Kung kuno, mukuot ko na siyang bugan, unya ipasimot tayo nimo. Ug bangtan na din ang imong bana kuno unsang pumadaha. Hastila na. Ug makadungo akong bana ng atakihawa na. Gubot yun. Mapikon kita akong bana ng atakihag yun. Anya, unsa pa ilain day pising, ha? Nay, basta daghan, pagkaay tuoy, gilainan kong naminaw, uy. Unsa pa day, ha? Unsa pa? Diya, pagganito'y gilainan kong naminaw lagi. Biduko na lang ko. Unsa mang to atakiha, sige na. Dara. Kuan ko no. Wa ko no nay... Wa ko no na sa mabalansi ang itlog sa imong bana. Ha? Oo ko no. Uy. Mao ko no na magtakilid na maglakaw imong bana. Grabe. Kakuyaw, ana. May ragyo gawa makadungo akong bana ng atakiha. May ragyo. Nangita gid kog mga paagi nga dili gid makadungog og mga atake ang akong bana, ilabi na sa radyo sa mga black timer sa radyo. Kay sakitan man gid kong maminaw, sakitan sad siya. Kay og mga atake namoy mo katawa nga tao, muatsi pa. Grabe gid ang bugal-bugal. Apan day gabi nga nakalitan ko nga may abot ang akong bana nga isog kaayo, murag na pikon. Ngano ka oy, tuyo man tani mo miutong ka man diyan unsa ka? Dili na ko madawat ang tanan, Matilde. Dili na ko madawat ang tanan. Grabe na sa kayo. Milapas na sa kong alimbo. Ngano man day hugo ha? Nakadungog yun ko. Nasawag yun sa kong duha kadunggan ang ilang pagpakawaw ka na ko. Grabe nga isyo. Mao nga, Nga unsa hugo ha? mo-withdraw na lang ko. Unsa mo withdraw na lang ka ha, hugo? Musibog na lang ko sa kong kandidatura. Di na ko paligdagan. Grabe nga isyo. Grabe pagpakawaw na ko. Di gano'n ko matuon ang tanan. Ngano man di ay haon sa mga issue batok nimo ha? Nakalitan ko, Matilde. Lahat yun ko. Ngano man lagi? Gisyuhan ko sa kugat ba nga butakal ko na ko. Unsa? Butakal ko na ko. Patakal ko na ko. Patakal ko na ko habal. Mao din ako matunan tanan. Supra na kayo, Matilde. Nasakitan ko. Di ako naging lang kong butakal. Unya, patakal ang habal. Uy, ikaw na pagkapikon lang gidi mo. Mo man ginang politika,
isyuhan magid ka. Pikon ka sa. Muhidro ko. Musibog ko. Kilig magkapatay kong tao. Di mo nang gigalan kong butakal. Grabe. Undang ko eh. Dinagin ko. Di man ka tinuod ano masuko ka man hahugo. Kuya, gusto ka? Tinulon ako. Ha? Gusto ka ba matindi? Tinulon ako, ha? Gusto ka ba? Wah! Pawidrohon ko na lang ng kabanan nako. Pikon gyud kaayo. Dili angay nga magpolitiko. Onion skin magud kaayo. Uy, unsa man og kamay pasultihon, Matilde? May nadlaw, board table, yat. May nadlaw. Ang ato bisita si Mayuli Yoli Daan. Umaabot ato nga Board member sa First District. Oo. Bisita siya nato karon. At tangin ninyo diha, maghimamat niya ninyo si Ma'am Yoli Daan, pagka board member. Oo, Ug unya, si Board Tepan, konsyal na unya sa Talisay City, si Goliath sa South District, konsihal, Cebu City. Dagan pa. oo. Maxurban, ito sa Maxurban. North District. Si Mix Marlo. Malo. Alo, Kando Tabar. Inukando Tabar. North District. Oo. Ay, doon ako na. Man na, sa First District sa South Cebu City, konsyal. Patay mo na amo ni Sud. O, ingon man ako i-greet ay ang tanang nang naggamit sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with Mangosteen, ug ang nanghaplas Sa Panyawan Liniment Oil at the Press. nga number 1 na karon. Himalitan, salamat ti kayo sa inyong pamalit. Si Kapitan Gomer sa Pius, taguluan natin Press. Mao gina yung gamito natin. Mo ba, thank you. Dito sa tago kayo. Kanang mga plus mo gina siya kay Oo. nindot ikato. Ikato, kini kumani mo haplas sa tanan. Bitiis, lapa-lapa, buko-buko, nindot sa kayo. O ingon man, ako ding ikuan, ang tanang taga puok. Talisay, silang pagpaminaw ka nato ron. Hey, Pasita! Thank you, Pasita. Kunsel Pasita. O ingon man diha sa... Dios. Oo. Green Forest. Si Jorin Ukat, dinha, may pagpaminaw ni mo diha, Jorin. O diha sa Biasong, Sitio Tambi, Sitio Bumba, Sunrise, may pagpaminaw diha sa Roosevelt. Salamat sa kayo sa katanan. Tangin niyo si Ate Priscilla niya. di Ay, ba? tangi. dili. Atangi, iniglakaw pa doon at maglakaw pa doon sa kanan. Ikaw ron. Unya, Ate Pres, pasalamatan mo dahil nato ang tanang mga namati nato sa kanang-kanaanan sa Pasil Ate Pres nga. Adi, ay. Yung kusugal sila Adel sa Radyon, kanang sa Flores nga kanaanan Ate Pres. Purti, sipa kanilang radyo di nga. Thank you kayo sa katanan. Malingaw man sila kay alas City, maluto naman na ilang sub-andi, mga unang mga tao din ha. Salamat Salamat kayo. kinyo, Brad. Sige. Salamat sa ni Maxurban, no? Kasi nagpasalamat si Yuli Mayuli, sa Jingle, no? Di ay. Salamat kay Doy. May kayong pagkabuhat. Ni Kapitan Sad Crisanto Manya sa Ward 1 ni Kagawad Roger Tixon. No? Mga diehard yun na ito paminaw. Kagawad BG Senses. Si Kagawad Itok Licaros. Diya sa lutuanan sa Budbud, Mingdalilia. Kusugan niya ito tulungan. Thank you kayo, Mingla nila. Grabe na din. Nihatag ko dito 723 pagkagabi. Gabi, gawasan si Pitrito. Oo. Ya, kanang kayong mga kalag nga mutabang yun, no, dito sa katong namatyan, katong doon bata nga gidunggab, tos na po, duha ka bata, dito mis Cosmopolitan, midoong Ay, katong ginungguan sa Ubol. Bata? galug-lug sa ang kuwang Oo, uyuan. uyuan. Dos na po. Na dito man ni Butang Cosmopolitan, ni doon alas 5 sa hapon. Na dito, istorya man siyang amahan, nagahilak ng amahan, galis, kuhan sila nga problema kayo ba? Ito yung dakan ilubong, duha ka bata, ang usang kuhan, igsuon niya, mga paik kayo. Nga dahil ko siya ni doon, nangig numero. Muto, gitagaan na mo ko 723. Agilis na lang sa samahan, no? Nisunod siya sa, base nilang kuhan. Paggabi, ni gawas na yun. Siya nagkadaog sa board. Mura nagkadaog, ni text na yun, nga, nakatabang-tabang sa problema. Oo. No? Muna man ngayon kumutabang ng mga kalag. Dili sa ingon nga, kada sugal mo ganyan, pero pasalamat, tas ginawa na po. Oy, kay timing, yung mga kadang mga timing nga mga pangitabo ka. Kalag ka to. Ikaw, nagkatagaan mga wala, nagkakapalisan. Sa kalunasan, board, sa luwal kalunasan, o sa apil kalunasan, dagka nakadaog dito. Ang nakadaog niya, tagaliti naman. Nga naman. Si Wing. Wa kong tagain mo boy. Kadawa mo kang nangaisa. Pagayo. Baliwaro mo dito. Oh, lagi din rin, magyata ni Pajanggo. Ano lang tagay board, kay imo sa taga, nagpalit na, di bang buwa? Ikaw, mukuan palitod. Nga ba to? Ay, naliya ka pagwa. Nga ba to? Boy, pati ko mamilo pa po yung alan dito. Sige. Sige lang.
Pambina? Siya kay doon na sila kuan tingali. Ay, nagsugod-sugod na ba sa Pambina dito, slope. Si Matilde to sender kini ang bana pikon kayo nga nidagan nya makadungog mga isyo mo na nga mo konde mo lupa din kaspa. Karon mo withdraw yang bana kay nakadungog isyo nga butakal, no? Mo na nga pikon ang mo ni Pikon. nasulan sa asawa kini yang bana di mabok eksampot. Di makadungog kuan nga niapil og politika. Maro ba ni politika? Grabe ang mga binagahay. Mo nang withdraw kay kinahanglan sa butakal. Mo na nga ningon sa kasawa, tinuod, tingali butakal ka. Ningon sa bana, tinuod man ako. Mo nang galalis nun sila. Biyon sa may ang buhaton, sa kuno, sa may angay. Ang gani iyang kinaiya board nga pagkapikon mo dili nimo angay siya sa kuan Yeah, ani nga politika. politika no. Kay linabayad biya na usay mga lapok bisag di tinuod. politika, Si Juan ka di ba? Batot pa ni board, ug di ka onion skin ana. Ulagi. Lisod kayo. Ba pareha na sa mga artista kanang sa showbiz bitaw nga inana isyuhan ka nya di tinuod kun kuhuyang kag balatian di ka kadawat kuan gyud ka. Pareha ra aning politika nga kinahanglan isog ka, ligon ka. Andam ka pagdawat ug unsay mga issue nimo, matinuod magdili, andam jud ka, no? Mao na diha. Nga. Okay ka andam. Sibog na lang. Oo, kay magkonsumisyon ka gyud. Sakitan lang. Oo, di ba? Nang ingon nga ang baho ang humot bahoon. Oo, ang baho ang himuton. Okay? Wala lang Matilde, tigil pa dapo, ruhal ng banan nimo. Mao, kapatay kinis ka na kwanta. maputong. Amos ka pikon. Kay talag munay makaingon nga ma-high blood na hinuon siya. Matakihon siya. Mao na kamatsyan hinuon. Oo, may pay magmalinaw na lang siya magkuan sa inyong kaugalingon do, di ba? Sige. Ana na Matilde ha, og salamat sa imo padanga atong tulumanon. Kung ako